Kumusta mga ka-listeners? Karon akong ibabati ninyo ang part 7 na. Di day. Part 8 sa kuan. Limot ko. Part 8 sa basura ka lang ng drama, no? So, hinaot nga ma-enjoy mo. So, karon akong i-upload ron. Og shout out dahil ni kuan, no? Ni Choyli Wong's TV. Ati lagi Choyli Wong's TV. Nagpa-shoutout ni siya kanunay nagpaminaw mga ka-listeners, no? So siya ra may nagpa-shoutout siguro, nakita no sa comment. So shoutout ni Sir, usa ni siya ka habal-habal driver po kay nakakita mo ko sa iyang mga vlog, no? So salamat kay Sir nga kanunay kang naminaw sa atong mga uploads ng mga drama, no? So ganahan siya kay kuan gano tag-asa kong mga upload. So daghan po nag-comment, no, nga ganahan sila kay tag-as ko na kong uploads. So salamat yun yung tanan, no, sa kanunay nga pagpaminaw sa pagsuporta sa atong channel. Pasensya sa uban nga nakalimot ko sa uban nga nagpa-shoutout sa una, no, pasensya kayo sa Pikas channel pa. Makalimot mo ko kanunay kay itong siya busy ba edit ba, no. O balik ko na ko, shoutout ni mo Sir, salamat kayo gid. Kanunay man gyud ka nag-comment, no, nabantayan na dyan ako ng solid yun, no, mga solid nga listeners, no. So salamat kay Sir. O shout out po sa mga tanang habal-habal drivers, no. So nanumdum jud ko sa una sa trabaho pa ko. Anang traffic ba, no, okay laing ang imo yung choice nga sakyan kini yung mga habal-habal kay dali ra makalusot ba mga traffic bitaw. So shout out sa tanang habal-habal, amping mo kanunay, no. Saludo ko ninyo. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw kanunay. Labi na ni mo Sir. So thank you. O sa uban nga mga listeners, no, daghan kayong salamat. O paminawan niyo ang part 7 o part 8. Kalimot sa sa part 8. Okay, paminawan niyo. Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugma. Og karon mga higala sa sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura ka lang. Ang daw langit nun Dong Bragat, dong. Sa mason. Nga no? Kining do, dinalian na do. Kinahanglan ko kwarta do, mga 150,000 do. Ha? Parang unsa? Kuan man ko do, palitan akong motorsiklo si Bridget. Unsa? Mau ka na iyo, mau ka na iyo. Ay, kabala ka do, ilisan tao niya ka. Sir Mason. Kuan kining, paggamitan ako do. Importante kayo. Palitan mo og motorsiklo ang imong chikiting? Namarayag lagi. Unya lisod man, adto mahinoon siya manghuam sa kanin niya, nanguyab niya. Di na ko na ikatugot nga muduol siya sa maong lalaki. Uy, peligro. Mao magkani do, nga biduol gyud ko nimo. Okay. Ayaw ka bala ka. Pero, ilis di sa tao ko ini. Aw natural, ay problema. Ilisdan ko na. Sir Mason, medyo ubay-ubay na ba ning niya sa listahan? Iyo, ayaw ka bala kayo. Mabayaran ko lagi ka ng tanan. Okay, kwintahan daw niya ka. Pila na ba ang tanan ni mong dahuam na ko? Kuan kining umarag ubay-ubay natin pero kwintahan lang niya do. Kwintahan niya tagi na kus kwintada. Okay, Sir Mason. Kuan kay kinahanglan ta nako kayo. Kanus ani mo kinanglanon ang 150,000 pesos. Kung mahimo do, karon dayon do. Uy, karon dayon. Ala, taga. Salamat do. Masong, asa ka? Lagsik ka magkay naglakaw. Maya to na ko, Barbara. Unsa naman sa ang imo na sang buyer sa yuta? Lain eh. Doon ay mo kumpras akong mga manok igtatan. Unsa? Mausa nagdali ko, diha ka una. Ha? Oy! Wa na kinamit na away. May mukumpra ko no sa iyang mga manok na igtatari.
Naita sa tiguang nga nayabag ug batanon. Na, magkabuang itaon. Magkabuang pangita as kwarta. Aron dili buwagan sa batanong uyab. Karon, palgista na sad kuno niya og motorsiklo. O gangang magbalibaran. Nya, may interes man usab ako sa iyang anak nga si Miss Melody. Nga, bargain na ilang ni. Bargain. Ako, naningkamot ko nga makatabang niya. Og siya usab, naningkamot usab nga makatabang na ko. Angang mag-iya kong pasagdan, nga ako'y naghupot sa baraha. Nia ka na ko ang baraha. Nia ang alas. Alas sa iyang kinabuhi. Iho, bragad! Kumusta ka na, iho? Wag yo'y problema, Tita Barbara. Awa na mo suol ang imong kasing-kasing? Awa na mo huot ang imong dugan? Wana, tita. O garang Miyerkules, salasay sa buntag, mauna ang lumba sa dagan. Ang tanan na andam na. Oh, mahayo hinoon, iho. Muapil ka ba, anak? Of course, tita. Muupil yun ako. Og sa... og maukini ang paagi nga mapakita na ko ni Melody. Nga ligon ako. Dili siya angay mabalaka sa akong kahimtang. Nagtuo magod siya nga may sakit ako sa kasing-kasing. Gumikans na hitabo ka na ko. Nga nihuot ang akong dugan di nakita na ko sila si Kaloy nga nagsilpi-silpi. Oh, bitaw-bitaw, iho. Pero karong Miyerkules, ipakita ko kaninyo ang akong kaabtik o kahimsog sa panglawas. Okay, iho, labing maayo. Daghan na ba kaha ang nagpalista? Oh, wa para ba ko mahibaw, iho? Ako pangutanon sa Melody. Palihog, tita, palihog. Ug aligri ni tita. Tungod kay human sa lumba, ang tanang participants, libre ang kaon. Oh, unsa? Iha, Melody. Oh, mami, ngano? Oh, bragat, unsa na? Wala ba gutang imong dughan, ha? Di ay tubig, oh, inom una. No. Okay ra ako, Miss Melody, ha? Wala, okay ra ko, Melody, healthy ko. Maayo noon. Ang ako ba, tingalig atakihon kasimba ko. Uy, Melody. Ang pingiin taw ng imong lawas, bragat. Naanugon ka ayo, batanon ka pa. Nya, gwapo. Dagan ang babae nga may gugma nimo. Unya, masakiton ka day kasing-kasing. Oh, Melody. Swerte lang gani, kay natabang ka na mo ni mami ato higayuna. Ako ang kining, actually, tungod lang to sa akong nakita ba, murag miuot ang akong dugan, pero, ang tinuod, dili gyud ko masakiton. Inog na magani, nga, doon na tayo lumba sa dagan. Sa buntag, sa Miyerkules, din apil ko. O ang akong ipakita ko gyud nimo, unsa ko ka-healthy. Uy, mao ba? Maayo noon. Mao ka na, iha. Healthy kay si iho. Mao na. Ay, iha, unsa man, daghan na ba ang nagpalista? Niyay daghan mi. Abot naman ganing 20 ka buo. Oh, 20 ra? 20 pa. Pero basta nang budaghan pa ni. Oh, Oh. ni ana sa ding abnormal ay. Oy, Abing! Abing, niya naman dayo mo. Niya mo si Hello, Kuya. Miss Melody. Apil Miss Lumbas Dagan. Patuga ka man, abing. Didaganan ni mo, mura ka mag-itik. Okay kiyo. Ayaw sigurado Ma'am, ka? Wa ka mahibaw? Nga magsige man kong practice? Sige may practice. Ha? Buyaks, tumaga, tingog. O kakupod. Kana, tingog na yun. Apilpod ko. Kana. Apilpod ko. Ha? Apil ko eh. Ano kung diligon? Hana, sige mo, apil, magkaha mo. Sir Bragat. Apil Wala niya. problema. Apil, buyaks. Apil Oo, ni Sir sige, Bragat sige, ha. sige. Pangapil mo. Apil mo. Aron sadya ta. Pero kamo, ipaniguro ko ninyo. Dili yung mo magsilbi batok na ko. Kining, oy, siguro, Sir Bragat, oy. Maling kamot lang din may amo. Tanaw na ko ninyo, abing, buyaks. Ano man?
Murag, nagsamok-samok lang yun mo. Oh, di ayaw po na naman mo eh. O, dagan lahisgotan. Di sad ko ibintaan taon, oy. Ah, Oh, kung dagan lang isgutan. oh. Na ako anang abilidaram. Ah, Ma'am Barbara. Mao ba? Ay, nagkasig panghambog, oy. Sugdan pala itong dagan. Dili ko na di ko manghambog nga ako. Ma'am Barbara tungod kay manaligas dila ko. Pero nga na. Nakakaon ko sa aking hinugmang kay slide dila ko. Maday, maday. Di na ko musulti, di ko manghambog nga ako Ma'am Barbara. Hmm. Ligas gyapon da. Di Tungod gapon mao. La, sige padayon yun. Sige. Mawi ata bas ginawa. Lagi. Kalison magay dila mo sa mga tiil mo yung dagan. Paminaw. Ha? Yan, pakita na ko nimo. Kiyang cellphone nga akong gigunitan, pakita na ko ha. Ano ba na? Ha? Kibaw kabag, dini? Di man na. Di kay iskina nga akong gidaganan ini, wag yun kaapas ang gwardya. Abuang. Kung mauna nangawat ka, ipadakop ta ka. Ipadakop ta ka. Joke. Joke. Ha? Giganti mo ko. Uy, magtarong ka, uy. Ay, pagyabag-yabag diha, uy. Gibayaran taon din ako eh. Oh. Ay, tinarong ning ato ba? Ayaw pag binuang dira. Unya, unsa man kamuran duha? Si Kaloy di ba mo apil? Tingog na ron. Wapil ko, Miss Melody. Tara. Tara. Hoy! Samok-samok lang mo, Kaloy! Ma'am. Oh, kinsa ka rin ay? Ay, basig ang tiguang na ruhin. Oh. Unsay to? Oh. Ikaw, Daisong? Sudla ko. Hala, mula ka ba unta ko? Asa ka pa ingon? Muato ko silang Archie. Wala ni Ari pa man ka, uy. Dito na lang unta kasi mong asawa, uy. Masudla ko. Ay. Kining, ikaw Kaloy. Muapil ka? Wala, hugaw ka pas paburot. Sir Braga. Huwag ang kailan ako. Oh, kailan? Siki ko, Siki. Siki? Champion ko. Oh, May nang mahibaw ka. takdan mo siya abing hinoon. Sir, kaning naarbay daghang champion sir nga kuan nangapil di sir. Oh, Basi limot ka na. asa? Oh, Ikaw? Makigkumpetensya ka na ko. NW. in W. No way. Wag yun ka. Zero balance yun ka, Kaloy. Misalig ka mga sa imong kaugalingon sir. Okay kayo. Pero ako sir, misalig masako sa kong kaugalingon sir. Ang gihimo na kong inspirasyon, Kaloy, mao si Melody. Mao ba sir? Parehas data? Usa! Buslot sa lubot, Kaloy! Yamat tragot ni mo, Kaloy. Nangambisyon kang Melody. Wataon sir eh. Ano yan? Anong nakaingon ka man nga imo sa gihimong inspirasyon? Ngano de sir? Kung himuon mo inspirasyon, nagpasabot na de ka na nga nangambisyon na ka sa usa ka tao? Nga ano ko tao? Ha? Kaya nga no, nagpasabot ba nga naibuga ni Melody? Dili mo na ikatinga sir. Ibog bang gani ka? Nga milyonaryo ka? Nga daghang babae nga makagusto nimo na ka na yung mga daghang mga babae nga imong magustuhan. Ibo lang pakita si mo sapi. Unsa na ka kung pobre sir? May punto ka sang buwang ka. May punto ka. Mao lagi sir, may magwa mi mata sir nga dili makakita sa kanindot sa babae nga di may maibog. Ikaw gibaw mo ko sir. Ibog kay kang Miss Melody. Kayo! Kanya, okay na mo? Wapa, Kaloy. Astil na. Bagaan din mo. Usa! Banga. Usay ba nga? Banga kay ka. Wa pa ka maka-explicar niya? Ka-explicar na ko. Pero, dili mo tubay na ko. Ako'y murag naglikay. Ako'y. Gusto ka? Titi? Titi? Tabangan ka. Oh, tunto. Titi, ha? Titi. Imo kong tabangan. Oh.
mutabang kunuhay ka og explicar para nako. Oo, sir. Oo. Mo explicar ko para nimo. Tabangan ti ka, sir. Kining ako, sir, no. Nahibaw man gyud ko. Nga wa ni kahimuan. Kinsa naman ko. Kung para taon nimo. Waran taon ko sa kining buling sa imong kuko. Monay prangka pagkasulti, sir. Oo, may punto ka. Dato maka. Punto legal, punto medical. May punto ka. Medical. Klaro man gyud na. Mao na, klaro. sir. Mao na, sir. Kung musugot ka, buhaton ako. Pero kung dili ka, ang abas mamugos ko. Yubin! Huh? You be in. Unsay buhaton nimo? Ano, sir? Ako'y mo explicar para nimo. Aha. Oh, mahitungod nimo. Aha. Nga, kuan, nga ikaw, ibog kay kaniya. Oo. Nga kung musugot siya nimo, nindot ang inyong pamilya. Kay pulos mo dato. Unya, pulos. Gwapo-gwapa. Oh, klaro man gyud na. Pero kung dili ka musugot, sir, ang masang mamugos ko. Unsaon lagi nimo? Ha? Unsaon nimo sa pagmatuod nga imo kong tabangan? Aw ni, aman niya ko cellphone, sir. Maka-record man eh. Oh. Akong i-record nga akong pag-explicar niya para nimo. Uy. Tuo na. Oh. Okay. Sugot ko. Oh, sige. INB. Ha? INB. Ako nang buhaton. Kada explicar nimo ngadto niya para nako, may premyo ka. Premyo. Unsay premyo, sir? Kwarta. Premyuhan tigay kwarta. Ay lang, sir. Oh. Ako, premyo, hi. Kining ako, sir, tabang ra gini nimo. Kinasing-kasing. No, premyuhan tiga. Basta, sir, dili ko dawat, sir. Ha? Dili ko. Uy. Maya, no? Pero, kanus ani mo sugdi? Sa labing daling panahon, sir, sugdan ako. Unsa kay giistoryahan nilang Bragat o Kaloy? Kini silang duha, managan karong Miyerkules. Kinsa ka ang mudaog ani nila? Iha, Oh, ngano, mami? kakita kas duha nilang Bragat ug Kalot? Kakita man. Ngano man ni? Tadaw na ako. Pagkalayo ra gyud taon ni Kaloy, no? Hala ka, mami, uy. Imong ikumparar si Kaloy ni Bragat? O gani akong gikumparar. Way laban si Kaloy, uy. Oh, pamisti lang daan. Wa na. Sa kahimtang, labaw na. Milyonaryo si Bragat. May mga sakyanan. Samtang si Kaloy, basurero. Asa mang komparison, anak mi? Mao gani. Pero unsaon man, dako man nagusto sa Bragat nimo. Unya sa kadako niya gusto nimo, wa gyud na nimo sugta. Mami, Paminaw na ko iha. Kung sugto nimo nas Bragat, pagkahayahay sa imong kinabuhi. hayahay. Sama ni mo, mami? Nga nakonsumisyon ni daddy? Melody, Gusto ka nga musunod ko sa imong mga pag-antos, Mami Barbara? Mao ba ka na'y gusto mo? mahimo bag dili ko nimo sumbalikon, Melody? Ako lang gisumbalik ni mo, mi. Tugod kay nakita man tingali ni mo. Nga, ang bulok ni Daddy Masong og Bragat maurag yun, mi. Kung sugal ang isgutan, kumpleto. Sa bisyo, kumpleto. Nan, sundon ko di ay na. Ay, mausabra ka na si Bragat kung maminyo na mo. Ay, mami, di na lang ta maglalis pa, ana. Basta kay ako lay kasulti ni mo, ayaw lang manduoy ang akong kasing-kasing kung kinsa ang akong gigugmaon. Labaw sa tanan, ayaw lang ni Bragat. Kay bisan gamay mi, wag yun ni Kitiw ang akong balhibo para kang Bragat. Melody. Mangutana day ko, mi. Asa man nun si Daddy? Ay, ito ay giadto. Mamalitay siyang manok agtatari. Mao ba? Okay, na imong motor ang imong gipangayo. Wa kay angay pagmahayan gikan kanako, ha?
O lagi, gipalitan ko nimo. Pero gibalibaran ba yati ka ha nga ayaw? Tungod kay di ko gusto nga makaingon ka nga gihukhukan ti ka. Ay, wa ko maghuna-huna niya na. Dili, uy. Kinahanglan nga maghuna-huna gyud ko ana. Kaya ang impression ba yas mga tao? Maugit na. Ako batan-on, anya ni patol ko nimo. Unsa kunoy giapas nimo be? Unsa kuno be? Ang ilang pagtuo, kwarta ra gyud may ako giapas nimo. Pasag din na sila. Maubitaw nga gusto ko nga magbuwag na lang ta. Balik nila si mong asawa para mahulong nila mga sulti-sulti diha nga di mao. Ay, wa sila labot sa kong kinabuhi, Bridget. Wa. O lagi. Pero naluoy man ko nimo nga pirmi nilang libakuin. Nga moana sila. Kaluoy, stiguang giulog-ulogan nas batanon. Ngano. No. Iulog-ulogan na ko nimo. Ay, wa man kani. Pero naluoy ko nimo. Oh. Mo nga pisan sakit para nako. Iagi na lang akong sapot. Unya hingin lang ti ka nga balik sa imong asawa. Pero kung ako nabuhato nimo no, sultihan na lang ka. Nga sa higayon nga muhingilin ko nimo sa mataglitok na ko nga pauli niya balik sa imong asawa. Nagtugo na ako kasing-kasing masong. Oh, Bridget. Mauna ako. Magwildita na lang ko nimo. Kaya di na ko ipakita kagisakitan ko. Kaya nahibaw ko nga mawilig yun ka na ako, di ba? Oh, kaayo, mawilig yun ko. Mauman bitaw hinungdan nga nagpa-picture ko og batan-on nga gwapo bisag basurero aron sa ingwen masuko ka nako. Ug makalimtan ako nimo song. Bridget. Pero hibaw ka, deep in my heart, gisakitan ko. Oh, tinuod ka ba, Inday? Oh, masong, my dear sweet honey. Oh. Nga ikaw sad, kung makadungog sa ka nga doon ako'y paliton, unya manghuwam ko sa akong mga kanhi, dayon sa dayon kagdagan-dagan, daday kwarta, unya, palitan dayon ko nimo. Oh, angang, di magugusto nga mag-uol ka, di ko gusto nga di ko makataw kalipay ni mo, gusto ko Nya. magmalipayon ka. Nya, biyo sa may mahitabo. Ha? Musamot ka sakit. Kung sa higayon nga moabot ang higayon nga magbuwag kita. Oh, Bridget, dili tumawag eh. Kana. Mao sa na namingaway na ako nimo. Imo dayon kong ngaroy. Imo kong ngaroy. Ilong. Tatay Masong. Naon sa to kong gisulti eh? Unsay tatay? Ha? Unsay tatay? Dalawi. Dili ito. Masong. Padayon. Masong. Song. Kagiluksong. Basta karon maningog na sila ron. Di pa man ako yun. Dahan pa ko. Ningog yun. Makakumbati ka na! Makakumbati ka na kaha, kang bragat! Sa lumba, sa dagan! Kumbati lang. Salamat kayo, Bay Abing. Ay, Salamat kayo. mapusta si bragat. Kanang, kwan. Kanang, Tinungan! ha? Tinungan! Di? Kana, bawi igyod kay kanina ako maniuna karon. Wasa na. Tinungan ko no, tinungan. Kana! Tinungan. Kanunga. Katunga! It's Tinunga ko. Imbi. It's imbe! Unsa man na? Mao ba? Namawi. O saman. Mudawata. Dapa mo isang Dawata. Sining. Saman. Yalan. Watay kwarta. Ay, mangita tagpupusta nimo. Kinsa man. Uy, mao ba? Tinuod ka, Buyaks? Oh, lagi Miss Melody tinuod gyud. Makigpusta si Bragat, batok kang kaloy. Pili pusta. Dawata. Ako'y pusta kang kaloy. Ha? Siguro ka? O, lagi. Pustahan ako si Kaloy. Pilay pusta ni Bragat. Tinuod ka na. Makigpusta ko. 50,000. Kinsay mo kontra ka na ko. Si Kaloy. Doon na mo pusta. 50,000. Sugal! Asa ang kwarta? Kasado? 50,000.
Bragat, Batok, Kaloy. Ah, patik kayo. 50,000 pesos ang kasado. Ha? Sir Bragat. Araglado, Okay, Kasado. okay. Money down lang ko no, Sir Bragat. Money down. Ayamat ra. Mandidaw pa. Why problema? Kana? Atagan tika sa 50,000 pesos. Okay, ihatag na ko. Okay, kuhaon sa nako ang iyang 50,000. Og akong ipakita nimo. Good. Kisa gusto nimo nga kanang atong pakupton sa inyong kasado. Saman, ako? Dili. Dili. Laing tao ang atong pakupton. Lain di ay. Kinsa man? Si Melody. May batuod. Si Miss Melody ang atong pakupton. Okay. Asa ang imong 50,000 pesos? Kining. Buanga gini mo bay buyak. Marunong kada, marunong. Ana, gud. Aron magkasugal. Pagkahibaw na Miss Melody nga makikpustahan ay si Bragat, batok ang kaloy. Kagat dayon si Miss Melody. Mupusta dayon siya. Are siya kang bay kaloy. Mupusta siya? Mupusta. Ha? Mupusta. 9 to 1. Basta Mupusta. mupusta. Tod, no? Unya, pagkaibaw ni Bragat? Pagkahibaw ni Bragat, nga kunuhay, may naghagad niyag makikpusta. Kaloy, batok Bragat, kagat po dayon si Bragat. Mupusta po dayon siya. Ha? Kamao ka bay buyak, kamao ka. Kuna gani. Anang gina. Og si Miss Melody, maoy iyang pakupton. Unya, Unya, tili mo reklamo si Miss Melody. o di may tabong reklamo si Miss Melody. Oy, kay ato mang, kuan, paymangnuan. Nga dili na to pahibawon nga siya ang nagkupot kang bay kaloy. Siya ang ipusta kang bay kaloy. BGKBB. BJKBB. Unsa na? Bright yung ka, bay buyak. Anagit ang duwa sa sugal. Ako ang mukupot sa kasado? Ha? Miss Melody, ikaw ang mukupot sa kasado. Total, waman siya may bao nga ikaw ang nipustag kang kaloy. Aw, patik. Patik. Sige, larga. Ari na ako ang kasado. Ambil lang siya nga imong 50,000. Kay ako ipakita niya para ba nga motoogid siya nga naagi kasado. Ariglado. Hatagan ti ka, Boyaks. Patik na. Patik. Oo. Adiyan na, Sir Bragat. Niya nang inyong kasado. Ako nang gikuha. Gikan sa tao nga mupusta kang kaloy. Saman. Ako nang ihatag kang Miss Melody. Ihatag ka niya. Okay. Mayo tingali nga sa imong atubangan, Jud. Akong ihatag niya ang kwarta. Labing maayo. Okay. Bayabing! Dali ra. Kana. Uwang sa. Kining. Bay buyak, nga no? Ay, mamalihog ko. Ato as Miss Melody, ha? Ingna nga mo ato ni Sir Bragat. Aron, makigsabot niya. Patik! Karon dayon! Unsa magidi Bragat? Tinud-an ni? Yes, Melody. Ikaw ang muhupot sa among kasado. Tag 50,000. 100,000 ay kasado. Aw, why problema? Akong iampo nga ikaw ang mudaog bato kang... Aw, kinsa gani kontra nimo? Si Kaloy. Unya, Kaloy. Asa si Kaloy, Boyaks, abeng? Kining. Kakaon sa kagsaging matingaw na. Akong tawgon, Miss Melody. Palihog, Bio. Tawga palihog. Og, karon dayon, adto na ko. Paabot mo din eh. Okay. Pagdali, bayabing. Sige, arin ako. Hinila. Kanang Bragat, paabutan na to si Kaloy ha. Aron sa ingon, ang inyong lumba, kanang way trampas. Okay, labing maayo. O ang akong kadaugan, Melody, akong ihatag kanimo. Uy, ayaw, Bragat. Akong ihatag kanimo. Aron sa ingon. Ipundo sa imong negosyo.
What I mean to say nga, akong ipuno sa imong negosyo. Ayaw, wa ko man kumaalkansi. May pa man ang dagan sa among negosyo. Ay kabala ka, Bragat. Magkinaunsa gani ang dagan sa panahon, mudangop gyud ko nimo. Naibaw man ko, nga unsa ka kamaayong tao. Kadangpan ug kapangayuan ug panabang. Di ba, Bragat? Yes, Melody. Sa bisan unsang higayon, andam ug tagana ako. Tungod ug alang kanimo, Melody. Bragat. Nindota ato pagkasultiha ay ha. Andam og tagana. Ay, pagangayan ra ba ninyo, Miss Melody og Sir Bragat, uy. Ngayon kayo ngayon. Nakadungog ka, Melody? Ngayon. Ha? Matod pa ni Buyaks. Ngayon. Ang ayan kayo ta. Oh, ngayon. Mahal pa kaayo ang gasolina ron, oy, Bragat. Ara, gauwang na sad. Diana, si Bay Kaloy. Labing maayo. Sir, unsay akong ikalagad ninyo, sir, Miss Melody? Unsa man? Doon ay basura ko haon? Kay kuhaon din ako. No, dili kaloy. May nipusta nimo sa lumba sa dagan. Ang imong kontra mao si Bragat. Uy, mag-unay, minisir? Naalagi ni pusta. Na, dako-dako ang pusta. Tag 50,000. Ug ako'y muhupot sa inyong kasado. Uy, ayaw lang tingali. Uy, sanggar ba mi si Sir Bragat? Ayaw, Kaloy. May nang dunay may pusta nimo ba? Aron sa iyong basuta gyud ni Melody, unsa kabaskog ang iyong panlawas. Oo, mau ba, sir? Okay ra kay sir, ay. Sa kung tanawon nimo, Sir Bragat, baskog manggikaglawas. Matso manggikaglawas. Pagkaparison gud ninyo ni Miss Melody, oy. Kaloy. Oh, tinuod gina Miss Melody. Ha? Dili na ka makakitag lalaki nga sama ka, Sir Bragat. Tanaw na ko. Kuan, kining paraiso ang inyong puyan. Tungod kay ikahatag ni Sir Bragat nimo ang tanan-tanan nga kaharuhay sa pagpuyo. Ug maayong kaugmaon sa inyong maabot nga mga anak. Di ba, sir? Tinuod ka na. Kaloy, gipaariti ka aron mahibaw ka nga may pusta mo sa lumba sa dagan si Bragat. Musukol ka ba? Di lang tingali, oy. Buang ka? Nga na ang kwarta o, gikasado na. Unsa man, surambao nimo kay hipatyan ka. Unsa? Sugot na lang gyud, Bay Kaloy. Sugot na lang. Kay wala man gikasado na ra man na. Bitaw, Kaloy, bitaw. Sugot na lang. Og, paningkamot gyud. Klaro ra ba kayo kung imong surambaon? Sir Bragat. Unsa man ni? Magkontrata? Kiki, Ya, Kiki, si Kiki. kumbati, Kaloy. Okay, deal. Anay. Ha? Dianan ako ang kasado. Kamo abing Buyaks, kuyog mo nako. Day! Sige, kuyog man nimo, Miss Melody. Sige, sunod. Bay. Biyan mo na mo, Bay Kaloy, Sir Bragat, biyan mo na mo. Aras sa may Bay Kaloy. Sir Bragat ha, aras sa may. Sige. Sir, unsa man kining mag LGT? LGT? Maglumba kita? Oo. Kining kuan lang. Odds, kining paningkamot lang yun. Mauri na ko'y kasulti. Sige. Pero, doon na tayo sa butang. Okay na? Andam na ang tanan para sa Miyerkules? Okay na, Mami. May pustaanay pa. Silang Bragat ug Kaloy sa lumba sa dagan. Oh, o sabay isustinir anang Kaloy. Oh, doon na ni pusta. Pabor kang Kaloy. Uplog ng nipusta kang Kaloy. Mami. Bale ba, sir? Nakadungog ka agad, sir. Giyon sana ako sa pag-explica si Miss Melody para nimo. Lipay kay ko. Perti, lipay kay ko. Nakabati yun ko mismo. Gika ni mo. Magani. Nga, midayig o mipabor yun ka na ko. Magani. Lipay Ay, ko. oo, lagi. Tabangan, tika.
Nan karon, aron mo samot ang pagday ni mo nako. Ha? Ug madanig yun si Melody ka nako. Sa atong lumba sa dagan. Baning kamot yung ka, kutob sa mahimo, dagan yung mayo. Oo, sir. Maningkamot gid ko. Pero, Oh. kinahanglan nga ako ang mudaog. Unsa? Ako ang mudaog. Ug pildi ka. Sir Bragat. Uyon ka o dili. Tuba! Sir Bragat. Kining Atagan tigay katunga sa ikong daog. 25,000 ang imo. Sir Bragat. Imo ang 25,000. Basta ako ang mudaog. Aron mo samot ka bilib si Melody ka na ako. Oh, hupaw mo ka. Kining sir. O saman, dili ka mo tuman. Lisod-lisod na sir da. Dili na lisod. Simple ra kayo na. Simple ra kayong sabton. Ako ang mudaog. Period. Kinahanglan nga, dili ka mag-una sa finishing line. Ako gyud ang mag-una. Simple ra gyud kayo. Pero sir, naman ko nakapusta na ako, sir. 50 mil sa nang iya. Dili ka ko hipaktiyan na sir, kung makita nila nga ikaw gyud ang akong gipadaog. Kinsa ba'y mahibaw? Ikaw ra gyud ang mo-adjust sa imong kaugalingon. Kanabang, murag kusog kunuhay ang imong dagan. Ha? Pero, kontrolado ni mo. Ako gyud ang mudaog. Sa primero, ang man, mupulhot yun ka. Distansya lang kog mga upat, bisag, mga napu ka na pa. Siyagit na sila ni mo, mupakpak na og mayo. Ang mga nagkapusta ka ni mo, pakpak yun na. Okay po. Ako niya, mugukod ko ni mo. Adjust na ka, ha? Ano magkaduol-duol naman ko ni mo. Adjust na ka, mupakpak ng mga tao na ko, di ba, di ba? Okay. Sakto po. O niya, aron mo trilling ang lumba na to. Buapas na pod ka, ubertikan ko ni mo. Sa ato pa, mupakpak na sa mga tao nga may pustan ako. Correct! No? Dayon, ako na pod ang muapas. Muuberte ko ni mo. Mupakpak na pod ang mga tao na ko. Hangtod nga, ako gyud ang mudaog. Klaro? Maayos na hunahuna, sir. Basta 25,000 ang imo. Garantisado na. Ako ang muhatag ka nimo. Ihatag ko na nimo. Ako ray mahibaw. Sir. Basta mo na ka ng sabot, ha? Patik? Sir. Kadugay na putol. May buyaks. Sa kikisabutan nilang bay kaloy o bragat. Ay, ambot lang ka. Basta ang importante nga magkasugal sila. O niya, kakwarta ta na. Oo, kakwarta to eh. 10%. Doon na tayo, 5,000. 5,000. SM. SM, 5,000. Sa ato pa to nga ta. Ang saman nga siya. Ito nga, gitaron. Huwag mahay. O niya, si bay kaloy, unsao naman lang. Ay, yun saon. Nagduho ko nga siyang mo daw bay. Siya. ISO. Ang sa may miningan na. Ayaw siguro oy. Alam no. Kay tanaw na ko. Murag lagsik na sa bragat. Yay. Mo ba? Makikpusta ka. Are kong kang Baykaloy. Ayaw lang. Matayo na. Kon, mo daw si Baykaloy. Di na mangayo na to. Di siya mangayo na to. Pero, kung mapilin na siya, natural atong bahinan. Ibi. Ang sama po na. Ana ba? Para, way mahay. Ay, lagay.
Ansa na, madayon ang lumba? Oo, mami. Madayon ang lumba sa daga nilang Bragat ug Kaloy. Oh, mga pil magkahaang uban. Naay mga pilme. Pero naa sila'y pustaanay ni Bragat ug Kaloy. Naay ni pusta ni Kaloy ug naa sa ni pusta ni Bragat tag 50,000. Ay, niya ni apil po kag posta. Ay, mi oy. Ako ray kupot sa kasado nila. Unsa? Oh, hala, si Daddy niya na siya. Oh, tuod da. May hali na ka siya siyang manok igtatari. Oh, Barbara. Ano ka? oh. Milis nga mo ng ilong mo. Nang ano ka? Kanaon sa ka yung saman ka nang gisipon ka o gisainos ka? Milis nga mo ng ilong mo. Murag na ni Maho ka mang nangka. Unsa? Uy, Masong. Naunsa nagliog mo? Dool si mundungkan. Nga naman ko no? Oh, chikinini na? Unsa? Pagklaro, chikinini ba na, ha? Barbara, magtarong usa ko tao yung chicken ni. Masong, nagkurog na baya ko. Kakuhaon ako kutsilyo, kadunggabo na kay kunimo. Papadlo nga. Ayaw pag binastos, ha? Ikaw mo'y nagbinastos! Ano ko to nagpahimo ka mag-chikinini? Ay, pagkabuang itaon, ha? May mo ba ayaw patakag pamasangil? Wa ko mamasangil ni mo. Dire! Ayaw ko goro, ya. Dire! Kay pakit-unti ka. Dire sa amin, dali. Dire! Nga ano man, uy! Mangutana ka pa, ha? Dire lagi! Naunsa naman sa to sila si Daddy ug Mami? Kikuyod man ni Mami si Daddy. Ano ka sila? Ay, naku. Wag yun kalinaw ning akong ginikanan. Karon, tanawa dayon, panamin. Ayaw lagi, manamin ko. Sana? Gimo ang kiting alikong... Taro nga! Nakalimot ko na. Diri, tanawag maayo. Tanawa. Asa ba? Nakana. Nilagong baya, maayong pagkasubsubsong. Hain man. Hain man, kini, wag kang kakita ini, ha? Kana, ha? Tanawag maayo, sigahan ng budlat mong mata. Kana, unsa man na, unsay tawag ni mo, ana? Kini. Kana! Gimuan ko na. Kana, unsa man na, ha? Di na chikinini, ha? Dili ba na chikinini? Ha? Ay, nako. Ay, Barbara. Ay, kung kataw ikanimala ka. Dili na chikinini, oy. Nadunggabon ti karon ay pamakaksong. Kaklaro na, ana. Tinuhi ka ni sa manok igtatari. Unsa? Gibuangan ka na ko, Song, ha? Ha? Ay, ano? Di magamutuo, ha? Tinuhi ka ni sa akong manok nga igtatari. Ha? Suma, ikaw. Kapila magkakita ang daglansan ko sa mga manok, di ba? Na may labkan nga ko, tuhikon ko. Kakita ka magyurana, di ba? Nga kung manglawag kong manok, kung ako'y magalawag, kakita ka mangyur nga dunay manok na ko, nga manglabok na mukupog na ko, kita ka, di ba? Ay, sa kamot, unta. Ganong na, magyusliog. Hanggawa ka. Paminaw. Akong gisapre ang manok. Nya. Kisi-kisi ba ni? Nya. Gigunitan ako. Mautong gituhik niya nga akong liog o bos dunggan. Kabuhi, bakak ni mo masongoy. Aron ka mo to. Okay. Kuyog na ko. Ato ta dito. Doon naman ko na manok del dol. Nay manok na ko di stangkal. Mamaak man na. Tanaw. Ha? Magpatuhi ko. Ayaw na lang. Ha? Di ko buang masong. Dili ko buang. Tinuhikan lagi ne. Tinuhikan. Hanggaw ka rin, Bridget, ha? Nga nung kipuhatan pa yung ko. Hannibal, butangan ko ni Coritas. Anong hindi makita? Buset, mura na ba yung kuwa? Gitumuto si Barbara. Naunsa mo si Daddy mi? Ngano mo? Giguyod man to nimo. Ay, madugay mapatay ko yun ang amahan mo. Ngano lagi? Ato
Ato, pangutan ug mutugan ba? Ano man? Unsa may problema nimo? Huh, malipay ba kung magtanaw nga naay chikinini ang liog sa imong amahan? Unsa? Daddy, Oo. naunsa mong mami? Ay da, wahinong danay, kanang inahan mo. Ang pagkamadudahon lang yun. Way laing masuod sa utok. Ngano lagi? Langi mong inahan. Nakakita, tinuhi kas manok, nagtuo siyang chikinini ni. Mao nang gibutangan nimo og band-aid? Oo, mao na. Ay, gikan magkos manukan ako, naalagi mo palit. Nga mo itong manok na ako, nagipili, mo itong akong kuha, gisapnay, ikugos na akong manok. Kisi-kisi. Nga manuhik man to, gituhi ko. Mura na, dere, gituhi ko dere, napits liog, dere, pita. Murag chicken ini, nilagom, deres kong liog. Di. Pagbaton sa dug kaikog, oy. Melody? Pag-usab na di. Guwang na ka. Melody? Balik na sa Ginoo, Daddy. Diha ka na, Daddy. Melody? Melody? Wala siya naminaw na ako. Oh. Mura kong kidungkap sa mga pong ni Melody. Pagpatukay kong Daddy. Pag-usab na, Daddy. Nguwang na ka. Balik na sa Ginoo, Daddy. Oo. Gihasol ko sa kong tanlag. Ohon na, ha? Nitugan ba siya nimo? Mommy, Huh, dunggabon ko na lang kaha ng imong amahan, Melody. sa di pa na nimo buhaton, mi. Tuguti nga, makabiya na ko din sa ato. Oh, Melody, Karon dayon, mubiya ako. alabuang na. Ay, anong bubiya ka man? Kapoy, puyan ang pagpuyo nga way kalinaw, mi. Oh, Melody. Dako. Hingpit akong daga. Ug kamo, matured na mo. Si Daddy, mo 50 anyos na. Unya ikaw. 48 years young. Unya, ingon lang gihapon ana ang inyong kinaiya. Melody. Mulayas ko diri oy. Ano magpuyo ko din hingaway kalinaw. Sige lang away. Dili man gud iha. Tungod sa kabadlungon anang imong amahan. Prangka lang nino. Di ko magdugay dinhi kung ingon ani ang inyong ipakita nako. Melody, ayaw kog biyae. Melody! Buisit. Dili ka mahimong mubiya din Melody tungod kay usa kas among gisaligan sa atong negosyo. Melody! Na. Dili gud mahimong mubiya si Melody dinhi. Dili gud mahimong Melody. Usaw mo na ko ini. Gusto ni Bragat nga sigit ang daog sa among lumpat. Unya, saro na pala kami pusta na ko. Pero, okay mo sa to iyang paagi nga murag di kaya mahalata. Di ni maklaro. Pero konsensya ko na. Tungod kayo, magpapildim ako. Bay. Oh. Bay, anong ka? Nuktok man ka. Ano ka? Okay na. Okay na, way problema. Hindi ka makalimod na ko. May problema ka. Wa lagi. Okay na ko. Murag. Nagkaparihas mo ni Miss Melody. Ha? Nga naman. Ito ay, ako nakita si Miss Melody. Naghinuktok. Murag may problema. Asa man siya? Ito dito ay, nagpalayo man to. Naginusara. Asa lagi? May tuyo sa kuniya. Sige, ito dali. Tudloan ti kag-asa siya. Murag di ko pagtukay diri. Hindi ko maantos na magsigi og paminaw nilang mami ug daddy nga kanunay mag-away. Miss Melody?
Pwede ba nga mag-isulti kadiyot nimo? Unsa man na ang kaloy? Kining, kuan ba? Pwede ba nga i-discuss lang ang pustaanay? Kuan, kining sa lumba sa dagan namo ni Bragat ba? Ha? I-discuss? Nga naman? Unsa hinungdan kaloy, ha? Nga no? Tungod kay Tungod kay unsa? tingaling mapildi pa ko, Miss Melody. Anugon ang 50,000? Ayaw na pagsipog. Palihog lang kaloy, ayaw ko katagig problema. Miss Melody, Ayaw dunghaging akong problema, kaloy. may problema ka? Oh, siguro ini. May problema sa ng dato de eh? Sama ninyo? Dunay problema, kaloy. Ayaw pagtuo nga wa may problema. Dako ang among problema. Hala, no? Ano siya problema? Pamilya. Pamilya? Oh my goodness. Mau ba? O, kaloy. Nga naman. Pirmi lang mag-away si mami ug daddy. Uy, mau ba? O sa mahinong dan? Kati, pasaylo ako ha. Kaya nga nagpakisayod man ko. Pasaylo lang ko. Okay ra. Mas maayos nang doon ako'y kasumbungan sa akong problema. Maupon. Kaya nga no de eh. Nga nung pirmi mo mag-away ang imong daddy o imong mami. Pulos magsilusay. Nga ba? Si mami, pirmi magselos kang daddy. Tungod kay chick boy man kay nas daddy. Mo ba? Ay, milyonaryo man god. Kaloy. Matod nila, daghan ang mangandoy nga magkwartahan. Pero ang uban nga nakwartahan ha, maproblema man noon. Kay kumpleto na ang bisyo. Korek ka. Korek ka, kaloy. Pero bintaha gid ang may kwarta. Depende lang gid na sa pagda sa kwarta. Kung imong kuanon gamiton sa bisyo aw mahimo nimo. Pero kung dili ka magbisyo, may mo mapuntingali. Nganong dili? Si Sir Bragat, nagtanaw na to. Pasagdi na siya. Ibog ba ka na siya nimo? Saon taman? Putay mahimo, anak. Swerte kay siya nimo, Miss Melody. Pwede ba, kaloy? Di ka mubulatik na ako para niya? Miss Melody. Mo explicar ka na ako para ni Bragat? Ay, magunda kita, manggunda ko. Parison mo. Angayan kay mo. Ayaw anak, Anak kay kaloy. mo, ano? Kung gusto ka nga makikalata, ayaw pag-explicar din rin ako para niya. PLK, Miss Melody. Sa PLK? Aselo alang ko. Oo. Abi mo ka na si Bragat? Mayo patingali og mamana kung tindero og balot. Sugot patingali ko. Unsa? Na si Kaloy, nakigsulti kang Melody. Sige pa, Kaloy. Diskartihig maayo si Melody. Para kinako. Ang pinagi ka rin mo. Muda ko ang akong paglaom nga. Maangko na ko ang gugma ni Melody. Sir Bragat. Sir. Saman, sir. Saman, di ka mduwa? Bilyard? Bilyard. Nahimagkigduwa ang tanim mo. Ha? Kinsa man? Si Sir Louie. Magkigduwa ang tanim mo. Dili ko makigduwa og banga. No. Mabanga ang akong tira. Unsa? Ayaw pagduol na ko pasok. Ulbo taron. Palayo lang. Kay tingalig dili ko makapugong sa ko kaugalingon. Okay. Mauman ka. Sige, alis ako, ha? Tudloan gyud ko nimo nga magpakasa masong. Ay kukuk pasula. Ayaw gyud.
Ayaw lang kay palabi sa imong problema, ha? Ay, Friendly reminder man nga ako. hasol kaayo Kaloy. Hasol. Matag tao, doon na gini problema. Ikaw nga dato, may problema. Ako sa problema, ako sa may problema. Ako sa pobre, doon sa problema. Simple raman tingali ng imong problema, Kaloy. Miss Melody, Problema ninyo, mao ang pagkolekta og basura. Humanwa na. Lingaw-lingaw na lang mo. Duwa og bilyard. mukat sa bayang ako problema, Miss Melody. Unsay nakabugat sa imong problema? Problema, unsaon ako pagsulti nga Nga unsa? nga permi ko magdamgo nimo. Unsa? Pinighuman na mo og kolektas basura. Maghuna-huna ko nga moari dire. Magdagan-dagan ko. Usahay madagma ko sa pagdinali. Ngano magdali ka man? Aron makakita nimo. Oh, Kaloy. Tinuod bitaw na. Kinig kakita na ako nimo. Mawa sa akong problema. Yamat ragod nimo Kaloy. Itaw, Miss Melody. Sukad karon lang ko nakasulti nimo ini. Pero hangyo lang. Taon. Ayaw lang tawag kasuko sa akong gisulti. Ariskado ko nimong misulti, ana. Masaylo lang yung taon. Panamin pod Kaloy, oy. Angay ka pa nako. Bitaw, no? Buang ko na. Bagag ko naong. Gano'n nakasulti pa ko sa kugibati. Kaloy, Sige. Aris ako, Miss Melody. Huwag pasaylo alang ko. naluspat siya sa akong gisulti. Gisakitan tingali siya sa akong gisulti. Ambisyoso. May ambisyon pod. Hey! Kaloy! Amigo! Sir Bragat, Kumusta na? Imo bang gi-explikaran si Melody para kanako? oo, sir, oy. Nga? Unsay tanaw mo? May paglaom ko. O, dako kay sir. Puting dako agad. Nagpaabot lagi tingali na nga ikaw gid ang mo explicar niya. Embi! Imbi? Mao ba? Sir, gisultihan ako siya, sir. Gisultihan ako siya nga ibog kay kaniya. Nga nahigugma kaniya. Oh! You're my boy! Paano gid, sir? Ay, ibubato lang ni sir. Explicar lang yun. Kaya ikaw gid mismo ang mo explicar niya ba? Ha? Yes! Explicar. Yes! Salamat kay Kaloy. Og tungod na, niya ko'y premyo kanimo. Unsa man na, sir? Kwarta. 5,000. Ay, ayaw. Ha? Duwata. Alalay ko ta. Ayaw lang, sir, eh. Di lang na nimo. Ayaw lagi ko balibari. Ayaw balibari, grasya. Iso na ko si Mumbulsa. Sir. Imo na. Ariyo na ko si Miss Melody. Sige, sir. Ato, sir. Okay. Ariyo na ko. Sir, GL, sir. O sa jail. Good luck. Uy. Gipugos ni hatag. Okay. Tabas dughan ako eh. Wala makong nabukog anis isdang danggit sa gisulting Melody. Pagkapuang ako ganisulti niya ito. Pero siya raman sa ko'y naghatag o kagianan ako. Miingon man siya nga maayo pa kuno musugot niya tindirong balot. Mauto nga nadasig na hinuol kong sulti niya.
nga pertigin akong ibuga niya, damgo ko niya. Ya, gusto ko makakita niya. Sus. Basol noon ko na. Si Kaloy ay. Hoy, Kaloy! Ma'am Barbara. Nakita na ako nga nagsultihanay mo ni Melody. Unsay inyong gipanagsultihan? Kuan kining may problema siya, ma'am. Unsay iyang problema? Na problema ko no siya ninyo ni Sir Masong. Unsa? Nisulti siya anak nimo? Oo, ma'am. Permila ko naman mag-away ni Sir Masong. Wa kay labot mo ang Wa man ko ingon nga ng manghilabot ko, ma'am. Oy, nagsulti naman ko nimo, ma'am. Sa gisulti sa imong anak. Kaleche! Bahawa! Ha? Okay, ma'am. Ay, kahanggaw po na ako, eh. Ano misulti man ko? Sige, sumbong Miss Melody na ako. Sus! Gibalikas na yun ko ni Ma'am Barbara. Ay! Melody, prang ka lang nga pagkasulti. Dili ko gusto mapakyas sa kong tinguha ni mo. Bragat, Direkta nga pagkasulti. I am madly in love with you. Bragat. Bragat, sorry pero wa pa sa kong unahon ang makiglambigit og tao. Wa pa na sa kong unahon ang magpaton ko hinigugma. Oo. PNM? PNM. Pero nga naman. Di pa ko gustong mahigot, ana. Pero sa ako nang gikaingon, dili ko gusto mapakyas, Melody. Ayaw kahadluki ang kapakyasan, Bragat. Melody? May panultihon nga nagkanayon. Failure is a part of life. If you don't fail, you don't learn. If you don't learn, you will never change. Melody? Ang kapakyasan, kabahin sa kinabuhi. Kung dili ka mapakyas, dili ka makaton. O kung dili ka makaton, way kausaban ang imong kinabuhi. Melody? Tigali ang buot ipasabot, ana, Bragat. Kung ikaw napakyas, tunaan tingali nimo. Unsay hinungdan sa imong kapakyasan. Tigali dunay pagsubra. O tingali dunay say nakuwang. O kung imo nang namatigdan, usba ang dagan sa imong kinabuhi. Miss Melody? Ayaw lang kalain, ha? Pero sa pagkakaron, sorry nga, ni prangka ko nimo. Nga dili pagyud ko anang butanga. Okay? Duwa lang muna tag-bilyard. Lingaw pa ta. Okay, Bragat? Melody? Nagainom ta? Ay, ginagman ako. Ya. Kakayo naman balibad ka ko? Asa man si Bayabing? Ay, ito nag-referee pa. Dua man si Santo og si Butyok. Ay, di ay? Okay. Dua sila. Apod lang ta. Okay. Tagsa na ta ka grande. Okay. Niya dayon, magbidyo kita. Ipahungaw taning ato mga kahiubos pinagis pagkanta. Yamat ragod. Ano sama? Okay ka? Bidyo kita? Okay kayo. Okay. Bira! Kining. Okay, daog na. O saman, padayon pa. Ha? Padayon pa ka, Butyok. Undang. Ha? Ako'y dag-anan, Santo. Kayong ito na nangubol-ubol niyo. Ano man. Pero ano yung tulte? Ba't ko undang na? Okay, Bay Santo. Dere mong daw ko.
Usa naman ka series. 3-3 ang pusta. Daog ka og 6,000. Ismail. Kuhaan og 600 para sa referee. Limpyo na. Og 5-4. 5,400. Ano ko nawaton? Uy. Wow, problem. Otro sa tayo. Ako may naong santo. Naginiptanay mo siguro magubol-ubol ay. Abing, Sumpay. Abing, asa si Kaloy? Ang gining, wag ko kabantay, sir. Nag-referee mangugo. Mao ba? Basig tuwas kananan, sir. Sige. Di ikaw na. Usa makiyang tuyo kang Kaloy. Bay, Kaloy, bay. Si Miss Melody o Bragat nagkuyog. Wala akong pakialam. Bakit? Nganong gisultihan man ko ni mga. Pati labot sila kinabuhi. Wala akong pakialam. Bahala na kung wala kayong pakialam basta kayo nasoldi lang ko ni mo good. Sakit sa puso, bay? Abo ang... Ano sakitan mo ta? Ay. Kon mao na. Kanta na. Oo. Ge. Yan na gani, oh. Ge. Paabot na ng play na. Ge. Wala na. Uy. Yaman, Dragon, yaman. Sa pangandoy lang, ha? Kanta pagmahay mo ni. Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugmaan. Gisaw ang tanduha ang daw langit nga kalipay. Sa pangandoy lang di katungan di mo ang tanan. Nagihigog maka ug walay lain pa inday. Ya, si Kaloy ro? Tumalang mga danggo ko. Matumalang mga pangandoy ko. Di ang buko nga dunggon mo. Wow, hinaot pa sa akong pagmataan ka. Sa akong kiliran sa playo ka. Di akaw na Bragat. Asa ka man? Muad to ko ni Kaloy. Melody. Sa daw ng gulang nakita ko Yaman ra. Kamaunay kang mukanta, Kaloy. ug sa mga Kiki, karon ka. Wow! Kamao ka man di mo kanta, Kaloy. Tingog sa usa lang ka basurero, Miss Melody. Ha? Dali. Uy. Miss Melody. Lingkod, Ah, lingkod. salamat. Dali. Partner. Amigo kong Kaloy. Sir. Nakabati ko nga may kanta ka. Sir. Pawa lang sa kalaay, sir. Maayong imong kanta. Ikaw, sir, kanta pod. Yes. Inang nun bitaw nga ni Duol ko. Kana. Kay bukanta o sa bago. Kana. Kana da. Unsay kantahon nimo, Sir Bragat? Mukanta ka, Bragat? Iyo. Iyo. Oo. Ay, kumbati ka, sir, kumbati ka. Makatubay kita, Sa bilyard, sangka na mo ni Kaloy. Unya karon, karong umabot nga adlaw. Basta na lumbasan mo sa dagan. O karon, niya na, Banggalis kanta. Videoke. Oo. Ano sa itong gikanta ni mo, do, Kaloy? Kuan sa pangandoy lang. Kana. Okay. Ako, palihog ko, Buyaks. Saman nimo. Ha? Unsay mo?
Sa may kantahon ni mo, sir. Sa number. Ako na lang. Ay, sige. Bragat, Diretso. mukanta gid ka? Yes, of course. Si Kaloy Raday ang paminaw ni mo. Okay. Iho, Bragat. Hello. Sir Masong! Maayo kay Midool ka. Nagkanong ko ganin na kinsa to may kantag sa pangandoy lang? Kuan, si... Kanang. Kinsa to may kanta to? Si Kaloy, sir. Si Kaloy. Mau baboyak. Ikaw dito, Kaloy. Ako, sir. Siya to. Ako, sir. Siya. Kapaminaw ko parang sa kagtingog, no? Tanlang kanta-kanta basuriro, sir. Ay. Kining kuan ba pawa sa abog sa kuan kining among lawas, ng among nahanggap, sir. Okay kayo. Okay ka, Iho Bragat, unsa man, nagunin ka mag-microphone mo, kanta ka sa? Kanta ko na siya, sir. Natural. Mukanta ko, Sir Masong. Mo ba? Watch and learn. Okay, Iho. Love song, giti kali ni. Mukanta gid ka, Bragat? Lagi, Miss Melody. Mukanta gid ako. Okay? Paminaw, ha? Na. Okay? Mag-start na. Love Baya! Tao ni Bragat. Huwag yun sila ay nakatunang kanta. Pero nindot po kasayawon na kadi ko. Makalingaw man ang kanta di ay. Diliban ako ni mo, Sir Bragat. Congrats, sir. Congrats. Oy, ano sa mga hiko-hiko naman noon ka diya, sir? Mandinindot kay kagtingog. Thank you. Thank you. Thank you. Iho Bragat. Karon pa kuri mo. Pagkamayo mo kanta. Kuhan, kini sultihan talang ka. Walang kayo na-develop ang akong abilidad sa pagkanta. Mao ba? Mao ka na, Sir Masong. Yes. Mao ba? Yes, Sir Masong. Doon naman ni-offer na ko nga pagkantahon ko. Doon ay gikumpo si Mr. Gilly Delmar. Gilly Delmar, Pagkantahon unta ako. Para sa YouTube. YouTube. Yeah, pero nibalibad ko kay gamay kay TF, gamay talent fee. Ikara ayo ka, sir. Saludo ko ni mo, Sir Bragat. Kompleto magkasabilidad. Natural. May mo bilyard, may mo kanta, og runner pa gyud. Yes, boyaks. Melody. Anong say mo, ha? Believe kay ko ni mo, Bragat. Oh, yes! Yes! Believe kay Melody ni mo, Bragat, no? Salamat kayo, Miss Melody. Thank you. Doon na pa ilain, Sir Bragat. Doon na pa ilain. DP. Ano sa'y DP? Doon na pa. Grabe po DPWH. Human sa kang yuyoy nga kanta. Napilain. Arita sa Maxurban. Max Urban! Uy, Iho Bragat na. Nya. Mukanta ka pa do? Alam mo. Yes, Sir Masong, mukanta pa ko. Mahimong mukanta ko kinig midli. Midli? Sa'y kakahon ni mo. Nga, kang magsurban, Sir Bragat. Turagsoy! Saludo ko ni mo, Bragat. Mukanta pa yun ka Mukanta pag yun ka. Melody, saludo na ko, saludo. Mama. Sir. Mulakaw ko, sir. Mangulikta pa mig basura. Mau ba? Pero, unsa man, ni-believe ka ba sa kong kanta, Kaloy? Ni-believe ka ba? Oo, sir, oy. Klaro kayo, sir. Nindot kayo, sir. Paminaw na ko, sir. Bisag sa imong kantahon, sir. Ang ngayan gid ka. Ganahan gid si Miss Melody nga maminaw nimo. Kaloy. Bragat, muna lang ko. Sir Bragat, Miss Melody. Alis ako. Kaloy, mukanta pagturagsoy. Gidihan mo lang ko. Bye, Kaloy. Bye. Uy, wala maminaw ni mo, Kuyaks. Wala, titiwason ko ng beray. Excuse me, Bragat, ha. Muato na ko sa timbangan. Ay. Kay basin og dunay laing truck sa basura nga moabot ug maghatod og budyong. Diha ka una, ha. Kunan, kining... Iho, mukanta unta ako. mukanta pa. Pero, nilakaw mas Miss Melody nga mo'y akong inspirasyon. Ay, sa sunod na lang tingali do, Iho.
Sa sunod na lang kanta, ha? Kining kuan. Mukanta, yun ka? Mukanta gyud unta. Iho, Bragat. Iho, ayaw ka man daig mo kanta. Thank you, tita. Thank you. Samtang nagtanaw ko nimo, nakasayaw ko, uy. Mao ba? Usa man ikaw? Mukanta ka ba sad, ha? Ay, oo, mukanta ka ayo. Uy, Mukanta ka di, ay, Buyaks. Mukanta. Ang sa kakao ni mo, Ma'am Barbara. Ano sa man? Kinsa siya. Na? Ay. Kinsa siya. Kinsa siya. Usa ganito eh. Tono na, ma'am? Kinsa siya. Nganong nagluip ka. Uy, imong gitudlo si Sir Masong. Kinsa siyang gimahal mong labaw pa ka nako. Barbara, matuslo ka ng akong mata. Ayaks! Asa man to si Bay Kaloy, oy. Namiya man lang. Oo, man may pabutas bayabing. Saan naman to? Buyaks, Si Buyaks. Oy, Miss Melody. muuli na ka? Agpaso na ko to si Bay Kaloy, oy. Anong niun na mong pauli? Ma, ambot bitaw to niya. Niinom ganito. Nya. Di man gidunta mi mo inom. Di man gidunta to siya mo inom ba niya. Niinom to siya. Inom lang. Pero natinga ako ba? Nag-order og beer. Nya, niinom. Dayon, ni kanta. O kanang kantas pagmahay ba? Mao ba? Nagkamatikod ko nga. Human sa inyo pa nagsulti. Nakikinom man ako. Murang gana ito kay Lakon. Unsa? Lagi. Murag doon na siya nahiubsan. Murag di ganito siya mudayon og di mudayon og apil sa lumbas dagan. Og ingon mo sa tournament sa billiard. Unsa? Saman. Miss Melody mo tong gaway? Ha? Di ka saban to ni mo sa Bay Kaloy? Buyaks. Kining. Onya na tamo uli, bay? Kamu lang diha, bay, Abing. Muli na ko. Ha? Nga naman ka? O sa may nagtamo ni mo? Muli na ko. Manamin una ko sa kong kaugalingon. Ha? Ikaw? Manamin? Gano? Ha? O sa ba may tanaw ni mo si mong kaugalingon? Bisag unsao na tong panamin, bay? Maura gyapon nga tong dagway? Basuriro lang gyapon ta? Bay, Abing. Sa pangandoy lang kitang duha naginigugma. Mga higala, at ang ianguban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura ka lang. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Ispares. Spinner, Randy Tayad. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aminidil Nacorda. Dalit gihapon kaninyo sa RMN Drama. Nagihigugma ka uwa na Huwag mo ito mga kalasiners ang part 8. So abangan na sa inyo ang part 9. Limot na lagi ko kay sa man nga tagkakadlaw na matug ba kay sige mo edit good arrange sa mga ibang drama no? So pasensya dyo kayo. This is Taman. Thank you so much and God bless us all.